Ako, dili jud ko mabayad. Mabayad man ko. Nga naulawan ko sa ako nga mismong event. Nga ningon mga managpa ko iskabetche. Dili ko managpa ko kagwapa na ko. Kagwapa na ko, nga managpa ko iskabetche. Naulawan ko, unta, wala siya nag-ingon ato. Kabalo ko, sa silong pa lang, nag-video-video na siya. Intensyon na lang yung gibuhat. Oo, katong akong reaction, syempre, nakabuhi ko mga daotan nga pulong. Oo, nakabuhi ko daotan nga pulong. Na naman ko sa akto. Kisa madili masuko. Event na event sa ako nga anak. Pagkahuman, misunod lang siya kalit. Video-video siya. Na ako mga bisita. Naulawan ko. Ako, dili kabayad. Kaya na akong bayran. Katong nga kwarta, kaya na ako nga bayran. Hindi ko kabayad. Oh, hindi ako kabayad. Pangutan ako. Hindi ako kabayad. Makabayad ko. Miska pa na pila makabayad ko. Pero di na ko mabayad kay nga no. Naulawan ko. Birthday kayo sa akong anak. Nag-iskandalo siya. Na ako'y mga VIP nga mga bisita. Na ako'y bisita sa bangko. Na ako'y bisita nga negosyante. Unsa man sila, ang akong kredibilidad, ang akong reputasyon, nadaot na. Nga radyo ko dili mo bayad. Nga pagkaon man na. Mabayad dyan ko. Unya karon, nagaguol pa dyan ko ayaw ko. Kaya ako ang inahan ng tawon, wala dyan labot. Ilang gialahig. Guba na kaya akong pamilya. Guba na kaayo. Unya sa gawas pa, daghang kayong mag-agi-agi, maglabay-labay. Nasamok to dyan akong pamilya. Unta ka to siya, wala siya ni pataka. Naghinay-hinay lang unta yun siya. Oo, naghinay-hinay lang unta siya. Mubayad man yun ko. Niya. Dili ba sa puko managpa o iskabitsi? Nga taguan man sad na ako ang chicken cordon bleu. Ang chicken cordon bleu. Oo, nakuan lang sa kusina. Kaya mo pang gidivide. Oo. Imposible nga manago ko pagkaon. Ako manago ko pagkaon. Dili, oy. Ako, di juk ko mabayad. Is kag pugson pa juk ko niya, di juk ko mabayad. Kaya nauwawan ko. Ang akong tibok pamilya, nauwawan. Ang akong mga bisita, na iskandalo jud ming tanan. Naguba jud ang ako ang event. Munang, na kung sayop ko, nga di ko mabayad. Di ba? Naadyo ko sa katarungan. Munang kamo nga nag-share sa akong nga video, kamong tanan nga nagpataka lang diha no. Magbantay-bantay lang mo sa ako kay base kung kamo siya kung masagpaan sa iskabitsi. Na inyo pa manangil nako, libel man na. Libelous man na ang inyo kong pasanginlan nga nawala ang chicken cordon bleu. Na ako'y lista. Di pa NBI, di pa PDEA na tamong tanan. Ipasubay tamong tanan. Ipadakop jud tamong tanan, pangkihaan jud tamong tanan. Libelous din yung gibuhat nako. Libelous, nagpataka mo pabutang-butang sa inyong mga wall o mga share sa video. Nagpataka na mo gama-gama o mga memes kabahay sa akong pamilya. Inyo ko pabayron. Sa inyong gibuhat nako, inyo ko pabayron. Kaya na akong bayran. Oo, nakita mo ni. Mahalon ni. Kung maka-afford ka ani minutes say, makabayad ko. Pero sa inyo gibuhat nako, inyo na akong gipakaulawan sa social media. Dili na jud ko mabayad. Hulat-hulat lang jud mo. Amping-amping lang jud mo. Tamong tanang nag-share sa ako nga video. Inyo giguba ka akong pamilya. Mag-abot lang jud ta. One of these days, mag-abot lang jud ta, ha? Pagbantay mo, tanang mga sharer ha. Tanang mga sharers ako nga video. Pagbantay mo tanan. Watch out.